Mayong adlaw kanatong tanan, aniyan usab kita ini nga maong higayon aron atong mapamalandungan ang pulong sa Ginoo. Kaya pulong sa Dios mao ra ni ang pinaka sikretong butang nga diin kita modamog sa Ginoo unya mosalig sa Ginoo. Unya nini nga kabuntagon mga kaigsuonan, nini adlaw atong pamalandungan ang pulong sa Dios diya makita sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 4 ngadto sa 5. Ang pulong sa Dios nagahisgot mahitungod kinsa ang angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo nga ang pagbabasahan karon dinhi nagasulti diri sa 4. Sultihan ko kamo. Sultihan ko kamo mga higala. Ayaw kamo kahadlok kanila nga mopatay sa lawas. Apan walay laing mahimo. Tuganan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadlukin ang Dios nga human patay may gahom sa pagtambong kang bisan kinsa ngadto sa impierno. O kahadlukin kayo ninyo siya. Mauni ang pulong sa Dios. Mag-ampon ka. Amahan na labing balaan, ikaw ang Dios na mo'y tinugdan sa tanan. Diining urasa ang imong pulong karon among madunggan, unya mauni ang muhatag kanamo sa dugang nga kahibalo aron dili kami mahadlok niining mga panghitabo sa kalibutan. Ikaw lamang ang angay na mong kahadlokan, walay lain. Dihugi ang imong pulong karon kay human naman inimong gidihugan daan. Nagampok mo nimo nga niining urasa ang tanang makadungog sa imong pulong mubati karon o kahadlok nimo. Unya sa diha nga mubati sila mahimuot ka sa ilang kinabuhi. Dihugi ang imong alagad nga manulti sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, ini kabuntagon, unining adlaw mga kaigsuonan, tuguti ko nga makahulam sa inyong mga igulungo. Tungod kay ang pulong sa Dios mga kaigsuonan, mahinungdanon kini alang kanatong tanan. Now, atong masayran ang kalibutan karon gidayo. Gidayo ini gitawag og coronavirus. Daghan kayo mga tao karon mga kaigsuonan na naningkamot sila sa pag-andam o nagkalain-laing mga pagpangandam. Giandam nila ang ilang pagkaon, giandam nila ang ilang mga panugnanan sa ilang mga bugas. O gani ang uban, dili lamang ang pagkaon mo giandam kundi ang mga pismas. No, giandam nila ang mga alkohol, sabon o nagkalain-laing paagi aron matambalan ang ilang kahadlok. Tungod kay daghan kayong mga tao karon sa tibuok kalibutan nga tinuod nga nakaila og Ginoo apan dunay gihapoy kahadlok. Ngayon man tungod kay ang ilang pagpati aning kalibutan na taman lamang ani. Pero atong masayran nga diay ang atong kinabuhi dunay proper na area. Igsoon sayran kanako dili man tataga dinhi ang atong padulngan dunay giandam ta sa Dios, iandam sa Dios para nimo. Nga diin, ang Dios lamang nahibalo. Siya lamang ang nasayod asa kaniyang ibutang. Busa, walay angay nga kahadlukan ng tao. Walay angay kahadlukan aning kalibutan na kung kita mamatay. Kaya naman, dunay kasiguraduhan ikaw nga tao nga nisalig o nahadlok sa Dios. Nga naman, kaya atong kinabuhi ang tao mga kaigsuonan, kung doon nagdating kay kahadlok sa Ginoo, dili ka magbuhat sa pagpakasala, dili ka magbuhat og dautan, dili ka magbuhat agin sa balaod sa Dios. Dili ka magbuhat o dili makapahimuot sa Ginoo. Mo'y tao nga nahadlok sa Dios. Apan katong tao walay kahadlok sa Ginoo, walay kahadlok sa Dios, magbuhat og dautan, magbuhat og sakwahi o salikwaot sa tinanawan sa Dios. Muna nga, gina-encourage ikaw na po igsuon higala nga din karon nga naminaw o nanalinghok nining pulong sa Dios. Ako kang sayran nga ang pulong sa Ginoo karon nagsulti. Ningon siya, sultihan ko kamo mga higala. Ngayon gitawag tag higala sa Dios.
Tungod kay gusto sa Ginoo, mga kaigsunan, ang higala sumbunganan, ang higala tug-ananan. Ikaw gitawag ka sa Dios karon nga nihadlok sa Ginoo, gitawag ka sa Dios higala. Higala, ayaw pagduha-duha, damog sa Ginoo. Ayaw pagduha-duha, kahadlok kay Dios. Kahadlok kay Ginoo. Ganuman, kay kining paagiha mga kaigsunan, gitawag ta sa Dios ingon dinhi mga higala. Ingon dinhi, sultihan ko mo kung kamo mga higala. Ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan way laing mahimo. Unsa kuno? Dili kuno ta ngay mahadlok niining mo patay sa lawas. Unsa man mo patay sa lawas? Kining gibuhat karon niining virus. Nga bisan gani dili ka makakita og sakit sa tao ganuman bisan maayong lawas magdaot siya mamatay ang tao. Ganuman tungod kay dunay virus nga nisulod siya lawas. Apan igsoon gitug-anan ka sa pulong sa Ginoo. Matod pa sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 4, ayaw kahadlok ang bisan kinsa nga mamatay sa lawas. Kay wa na say laing buhaton. Wa na kunoy laing buhaton kining mopatay sa lawas. Kinsa kunoy angay na itong kahadlokan? Ingon din ni ang pulong sa Ginoo sa kapitulo 5 o versikulo 5 na ingon. Amen. Tunghanan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlokan, kinsa man ang gisultihan ining pulong sa Dios. Kadtong mga tao, mga kaigsuonan, kadtong mga tao nga higala sa Dios. Kinsa nining higala sa Dios? Kadtong tao nga nituo, kadtong tao na higugma sa Ginoo, kadtong tao na hadlok sa Ginoo, gitawag ka igsoon higala sa Dios. Unya ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Aning virus karon nga nagapanghitabo aning tibuok kalibutan. Nganuman pabantayan ka sa Dios. Dili ka mahadlok o di ka mabalaka tungod kay daay saad Dios. Ingon dinhi, kahadloki ang Dios. Unsa kuno? Atong buhaton mahadlok sa Ginoo. Ang tao mahadlok sa Ginoo, muampo siya sa Dios. Ang tao mahadlok sa Ginoo, mudangog o muhawid o musalig sa Ginoo. Di ka magsalik ang imong nabutangan karon, imong kahintag karon, imong sitwasyon karon, ayaw pagsalik ka na. Kay kanang tanan igsuon sa diha mawala atong lawas sa kalibutan na, mawala gani atong kinabuhi igsuon, kanang tanan imong gihawiran karon, kanang tanan imong ginaposisyonan karon, mawala na. Unya ang angay kay natong buhaton, mahadlok ta sa Dios. Naman, unsa may naan niya sa Dios, tanaw na to. Ingon dinhi, kahadloki ang Dios nga human patay. Anawa, ang Dios kay makahimo siya sa pagpatay. Unya, sa diha na makahimo siya sa pagpatay, ingon siya dinhi, may gahom sa pagtambong kang bisan kinsa ngadto sa impierno. Maunay usa ka butang nga angay natong kahadlokan. Ang Dios lamang mga kaigsuonan. Ayaw kahadlokan ang Dios. Kahadloki ang Dios. Kahadloki ang Dios nga human siya mopatay, doon na siya gahom nga motambog sa imong kalam ngadto sa impierno. Apan kadto lamang tao nga nabalaka, nahadlok ani kalibutan na, pero ikaw nga nisalig sa Ginoo, ikaw nga nidangop sa Ginoo, dili ka ngay mahadlok. Nganuman, kaya atong kinabuhi dunay kasiguraduhan. Ikaw higala igsuon amigo nga nakadungog karon ining pulong sa Ginoo. Ayaw paglangay. Ayaw kabalaka. Moabot man atong tanan ang kamatayon. Kapantuk-anan ka na ko. Sa diha nga modamot ka sa Dios. Sa diha nga mohawid ka sa Dios. Dunay kasiguraduhan sa Ginoo. Now gusto ba ka na makabatog kaluwasan? Gusto makabaton o kasiguraduhan? Nining ang kapuntagon, nining ang lawa, ang bolong sa Dios ang tanin. Kahadloki ang Dios. Magampo ko para nimo igsoon, higala, magampo ko para nimo. Na kung ikaw na sincero karon nga mudawat sa Dios, ayaw paglangay iisa ang imong kamot. Ang imong bigas kamot ibutang sa dapit sa imong dukan. Kunya ang imong bigas kamot ibutang sa pataas. Kunya pag-ilan igsoon, nag-surrender ka sa Ginoo. Buhatan ni kay nagpasabot igsoon sa diha kabubuhat ka sa simple na baagi na hadlok ka sa Dios. Ang imong buhaton iisa imong kamot.
Ibutang imong pikas kamot sa imong dugan. Mag-ampok. Amahan mo nga langit nun, ni ang kami karon Ginoo. Nahadlok nimo. Nya tungod kay nahadlok nimo Ginoo, ni ami sincero nga midawat sa imong balaanganan. Itugyan ako ang akong kinabuhi nimo. Unsa man mga panghitabo sa kalibutan, dili ni mahadlok tungod kay naa na ni sa imong plano. Apan angay kanamong tugyanan sa tanan, ug niini nga kabuntagon, among gituboy ang among kamot aging pag-surrender nga nakanimo. Unya ang among pikas kamot, among gibutang sa mong dughan, nagpailan ni nga ikaw among gidawat ni Dios ug manluluwas sa among kinabuhi. Sugod nini oras sa Ginoo, doon ako'y kadaugan. Ug dawata ang akong kinabuhi, panaliktik ko gikan sa tanang dagway sa kadautan. Ug salamat ng imong pulong nga diin muhatag ni nako karon og dugang nga kadasig na samtang buhi ko Ginoo, mahadlo ko nimo ni ako ang alagaran, ako kang simbahon. Sa imong ngalan ako itugyan ang tanan Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Hesus. In Jesus' name. Amen. Higalay suon ning ining adlaw ang kasiguraduhan, ang kadaugan imong madawat sa ngalan sa Ginoo. Panalangin natin sa Diyos. God bless.